Dear Kuya Junior Castigador Tigbas Lago, usa ko ka solid followers nimo. Din usa upod ko ga bantay sa imong mga video nga gina-upload diha sa imong Facebook, sa imong account, sa imong mga reels ug sa imong mga idol. Tawganon ko sa pangalan nga Shalala. Lami kayong pangalan. Usa ko ka minyo. Pangalan sa kong bana ay tagalong pud sa pangalan nga Shululu. Kani nga suwat panahon kini atong lockdown katong tuig 2020 o ana gyud siguro to. Katong nga panahon mga idol na ato ginatawag nga gipanghatag nga tag 5K panghatag sa gobyerno. Apat katong panahon na asta namong lipaya sa akong bana kay akong bana usa ka trabahante lagi sa gamay ra kay sa sweldo atong panahon na 320. Napay time nga way trabaho labi nagting ulan. Mo to nakadungog kami nga dunay ayuda, mo to grabing kalipay namo. Nag-expect yun mi nga makadawat kami na itong panahon na. Sa way langan-langan niadto kami sa among purok chairman katong panahon na mga idol. Asa namong lipaya to namong makadawat kami. Apan wa kami kabalo. Nga naday mga tao nga ginadautan ka kay matod pa nila gaipon ra daw kami sa among mama, di kami angay hatagan og ayuda. Pero kana nga istorya dili ka na tinuod. Kay katong panahon na pagkasal namo sa akong asawa, pag human mo kasal, abang dahil may usa ka panimalay kay naman katoy panimalay sa atbang sa balay sa akong mama. Mao dito kami nagpuyo. Pero katong nga panahon wa gyud minahatagan kay tungod sa ilang pagpangdaot ka namo. Wa gyud mi matagi. Gani pa kuya na ay one time nga nakadungog mi nga gipangatawan mi nila. Kay matud pa nila angay ra daw kana sa amoa nga di kami hatagan. Pero wala namo kana gihimo nga pagdumot. Gani pa ini among gihimong kusog. Gabuhat kami og trabaho nga sulod sa kabubuton sa Ginoo. Matud pa mo na mga idol. Kung na may mga tao nga ubos ang panglantaw sa tuwa, ginadautan ta unsa mga ilang panglantaw sa tuwa, ay nahimuag pangdumot. Gani pa himuag ka nagkusog og pagbuhat og matarong. Kay moabot ang panahon basta magtinaraw lang ka nga sulod sa kabubuton sa Ginoo ang imong ginatrabaho. Moabot gyud ang mga butang nga mga wala nimo gipangandoy sa imong kinabuhi. Moabot mo ganin nang wa nimo giampo unsa lang kanang giampo nimo, di ba? Basta magtinaraw lang ta. Wala na, salamat.